Kanang suligo. Saan mo na nato? Bye, Jubi. Mega love shout out. Makigupa daw si Ivy. Hindi mo. May mulag po. Tagin na pagkailog. Agoy, sakit yung din. Si Bayirin. 11 pa sila magsarado na. 11 pa. Di man po tadri ka vlog kaya na music. Copyright man. Ikuan lang. Ilisan lang. Pwede na may ilisan background. Magkano? Ha? Sige, isa. Kaibutang na ito kung Mama Mary. Cheese? Nag-aaral ka pa? Nag-aaral ka pa? Ha? Nangiram ka ng damit? Hindi, sinira ko lang. Ha? Nakabaya diri ang school sa ano, anak ni Ingas, no? Oo, sa batasan. Naari diri ka po yung anak? Tara, bisitahan natin. Naari diri ka po? Kabordi? Alis cheese ba? Sunod guys. Sige. Mag-live na daw, mother. Mamay libre ko ano? Ayaw na pag-live ko, hindi ka naman. Tapuan na lang ba eh sa bibis. Di, kanos ada eh. Kanos ay. Hindi ko man nakatanan. Mga kanos apa na. Ilan naman ka? Medical naman ko. Mana ko medical kay MR vaccine. Kung mag-MR vaccine, kuan na ka ni signing of contract. Dayon, flight na. Dali na lang po. First week of October? Abot pa ka. Mga Abot pa ka direct mga third week ng October. Uy! 30? Third week daw. Third week. Third week? Ayaw na po. Uy, lugar naman ko itong kwarta na. Wala ko yung titik-titik. Second week. Utak ay balo. Basta mag-update lang ko. Ha? Para tubig central. Ang among gipalit ba kay mahal kay para magtubig og central na central. Nanghinaway pa rin libre. Bitaw mo. Classic naman. Pero, May nag-reverse na rin kita sa... dili ko mainom ba eh. Ay, pag-ano ka. Bay, ang milk tea biya sa Arabo, grabe kadaghang ko ano. Milk nga, iba pa, iba. Ibutangan naman ni Berban Halib. sterilize niya ice. Daghang halib. Dito Butangan. lang ni Sir Kuya. Lalo sa Ano yung sige mo gamit lang, mother? Oo. Opo? Opo. Katong bagong gawas ba? Yung anak, 20 ra yung balong ka na adlaw nga kay iguro na pamasahin mo. Musayo ra kog mata ako'y maglutog snack. Oo. Katong nga ang inje. Ngayon ko, 20 na inyong balon. Kaya magluto na yung snack, magluto na po ang sulian. Nya, wala naman ka. O, dili naman mulin. Para di na sila mulin sa kantin. Kung ano, taas kay niya, doon niya, gamay na ilang break time. Wala sila tayo kaon. Nya, wala naman ka. Tagay, wala sa perda. Dili, namin lang papa, mag-prepare niya ako. Ngayon ako sa ilang papa, inalan din na sila balon. Kaya ako magong nakita nito sa ilang school na taas kayo din niya ang kantin. Nagay ko na Ito, ang bata. kay daghan kayong bata, may nang balunan. 20-30 lang na. Gis pa doon, gis pa ulit. Ay, naano sila balon na tubig. Na naman sila balon na tubig. Balunan na akong tubig sila. Oh, sa eskwelahan sa kang anak bawal juice. Bawal naman sa tubig lagi. Bawal man ang mga sisto. Oh, Sisto. Tuhon ka na. Oh. Kanang mga unsa pa na pira. Sito, Oh, katong isa, katong chocolate. Chucky, bawal. Tubig ra gyud. Oh, na. And biscuits. Pero kani Ug murag si Bisaya pa biskwit. tubig, central ug ice. Ini ang inom. Agoy ka. Ipakita din katawa bang gusto kayo. O lagi ka. Ano na kay kuya sa kabusog? Sorry. Nanugab na ang kabog. Nanugab.
sa kuan niya bawal may manukab sa mga Arabo. Oh, bawal na sila. Haram niya na. Nya pagka padaka ka buwak. Oh. Magsukab ya sila kung nangaon mo gid yung Bawal sila kay Hugo mo na. oh, kanang parang utot na din. Ikan sa lawas ba? Baba ni Abi. Yung marag utot, bastos mga. Oh, basta sila. Pwede. Wapo man tong bataan na nindang sa pagita. No? Iya sila na iya gigisi. Kaya wala. Luoy siya ng tao. Nag-atak pa siya oh, may palit. Palit ko kay amo butangan mo ng mga Wapa baya yan sa pagita. Wapa no? Unsa man nila? Unsa nilang gitawag? kanang kuan sa saging. Sagi abaka? Oh, kabaka. Nindot sa Pinahul na ba yan ang diri ang St. Peter, no? Ato ta? Makunsa ba tayo Peter? Simbahan na na. Ah, oo. Nagkot tabi. Nya abri karon. Sa gawas Sa ka kawas ba na. Uy, magalingaw ta kahit mag-iyaran. Tara. Malagay kanta. Wala kay lakaw mga na? Naa, ato ni Pasay. Sa akong lola. Birthday ni lola. Nagana ba ni mo ka ng lakaw? Wala lagi ko pa. Uway mo na karong adlaw akong time inyo duha. O na nga, ingko maning kamot ita. Ba nga makita tang tulo ka wanay lain ta. Naghubog niya mata akong kuan ay kamot nila ba. Wala kini wachi. Naku ba? Ha? Yan, tipin mo kung nga mo lang kamayo. Dako kay Hoy, dako kay bangag kay akong gibangagan. Ako yung gilili kay na curious ang Ba, kabot. inay, hapit na nalintan. Ala ka. Ay gani na saksakan o naibot. Ato sa ning higupon tanan kay Dili, ato sa nang higupon sa dalan. Dili sige okay lang. Pagdali sa mo. Tissue, mo na ng tissue. Ato ano na kay nauna mo na sa tuwa. Kuya, binata ka pa. Punta muna kami sa St. Peter. Asa may gisi? Wa may gisi. Aw ni agi di ay. Naalaga, yung gigisi. Pwede naman. Dali. Pwede na, way mas? Oo, basta sa mga public area. Tarong ba? Dakpan kay ta karon. Wala diri mga ba, naglaag mi diri oh. Wala na miss ko itong lugar na to. Ngit-ngit lang no, kay gabi na. Palaino. Mas uban-uban. Asa man mo dapita? Banda. Yari ta agi kay mag Karon tigot ko. Aw dira. Ya kinahanglan mo. Dili aman, dili ka mo agi. asa man. Asa man ito? Oh diha di ay. Ayaw mong sunod na ako kay masalaag mo. Laag. Laag. Si ay bintot, suot niya ang Losob team. Puti kay tiil. Pakita ang tiil. Uy, ginukaitok sa kundi. Dagan kay balahibo. Kuan kani unsa gitaw ka ng balahiboon? Balbon. Balbon. Murag balot. Sa balbon na naay Spelling daw sa balbon. Binisaya ragod. Balbon. B-A-L-B-O-N. Balbon. Yung damit no. Yes, Losob team. Magi kay iguro ni mugot no, sakto ra kayo. Karon ra ba ni Mother na igo? Asa to pa tambok di ka itong pag-abot ana. Di na ko Una na slim na dai ka karon. Dako jud siya. Tambok kay siya ngano na slim naman karon. Kinsa may nangaway nimo? Di, katong paan. Gibuwagan ka, muna na slim ka. Pag-check sa akong dugo nga kuan, taas kayo. Muna nagkuan na ka. So, Nag-slim na ka. Rice, tayo. Oh, very good. Meal. Dili jud ta makakat-on kung walay dautan nga nahitabo. Wala yung rice. Engko dili magkat-on sa kalawas kung way dautan mahitabo. Nya imo rice wala mo tubag. Nagdamgo man dagay ni Isbailin. Tuana. Tuana na pud gatawa nga wa na dito wa diri. Mga kita na po na rin mga pangag. Good evening po. Masaya lang po kami. Once at Ha? nato sa una. Ay, Diyos, kumusta ka naman dyan, mahal ko? Kumusta ka naman, mahal? Okay ka lang?
Kahit na yun, ma'am. Ha? Kahit tayo sa'yo. Oo nga. Okay ka lang? Kiss konti. Konti lang. Hindi kita maabot. Ang taas mo. Pwede mahiram siya. Mahalikan lang konti. Ang layo. Sige. Bye, mahal. Balik ka daw bukas, ma'am, ha? Okay, balik ako bukas. Kita ulit tayo. Oo. Katawan siya di ako Layo na kayo na. Meron na po. Ay, mahal. Andyan ka pala. Kanina ka pala gintay. Lubot sa ako. Lubot sa ko igso. Uy, si Jiki na riya. Ay, EJK. Amiga, oh. Ay, kaluin tao. Amiga. Hello, ni Jiki. Amiga. Maayo pa kay kang katawa ganin mo. Anong hinda naman ka din? EJK. Ano, sakit ako niya. Tingin ako. Mahal, nandyan ka pala, naghintay. Taas man kayo siya. Oh, dako kayong tao. Agoy, ginoko EJK, gitripan na sad ka. Ay, sakit. Tabang kayo siya kadugayan. Tabang lagi, ko nga tubig ranig sentral. Bora o basurahan? Ha? Di na ma? Kung kaling April ay di sayang. Pagtarong ba? Kaya ako lang, kulbaan, may pukus kong cellphone gani ha. Ka ha? Sige na ba kag ngisi? Nara? Love yan na dito. Sige lang katawa niya. Ang cellphone din, nabili na dito sa kuan tubig ug sentral. Aray ka, utatanto. Oh, di ara mga bayang plaza diri sa Namutot kayo, taas sa kabaga. kilid sa kuan, Eva. Lagi angayan kagan. Tayo na, namay man. Gamay pero lapad gihapon, ninipis. Ninipis pero lapad lang. Uy, na-appeal po sila selfie. Nakita niya. Itaas akong kamot. Ingon sinigsom nila. Uy, doa may putubok. Hamir. Uy, ayaw mo agi dito ha. Kaya na ayaw pang ano, gapanuslok o ilong. Nga naman. Hindi manuslog ilong. Hindi manuslog ilong, God. PCR. Ha? PCR. Bisaya ba? PCR. Dirita. Ay, Diyos ko mga bay. Babay na mga bay. Kay taas na kayo mi. Hala, sarado naman diha. Dirita, Oh.